Good noon mga konsihal. Ting paniud to na. Tara, tadi. Mga unta, wasa tayo voice over ron kay kami man natong sudan. Guys, kung mangita mo di kalidad o lami nga seafood pansit, aw. Kung bati bira mo aris kuan, tunas best. Lami kaya nilang pansit guys. Kita mo kikya man ha? Madunlan mo na kinaon sa kalami. Sagap na. Samtang nagtanaw mo guys, kaibog sa lang mo diha kay lami man ni. Di kalidad man nilang pansit diri. Dikan pa ni sa Wangchong, China. Masarap kumain pag may ganitong ulam. Nag-rice ka pa, nagpansit ka na, lalo kang tataba. Lamia guys, may good, dirmi good kayo. Lami jud kayo. Guys, sagol atik. Ilang mga sagol, dito? Mga tuna ba? Ang sarap kumain. Yan sa man taon ay pagluto nga. Lami magid kayo ning. Lami nga pansit ba? Dili aslom. Aw, wa man butay kalamansi pero nilahi mo gud pagtimpla. Ngano kani? Lami siya. Lami po lang yung noodles kay dili pa no. So Sa kanano kaning noodles. Dili karat o dili kanang lata. Yawa gid. Guys, bisag lanlanon yun lami kayo. Promise. O ginai-guarantee ninyo. Tanawa kung mga hinukarado, nilaugay. Pagpadunlan ba? Tama na Apil mo na itong diet. Apil sa diet na to. Lami Lami jud, lami yang sabaw. Lami yang sauce. Libo ko sa gibutang ani. Libo ko sa gibutang ani. Nganong lami kasdara ni. Pwede ra kanay sudanon hantod-hantod So sa pagi paabot nyo diha. Kaon mo diha. Kaon mo tunas best. Location ani naa sa kuan. Naa sa Raha si Katuna Street, kadto sa ICM. Di ko tiwas og kaon og naman si tanaw. Haw mo diha.